Ay. Nagana ko giyaw ganina. Wala na SD card like klaro. Minog nag-record. Ako bantay nga nag-warning siya. Wala din siya SD card. Yeah, moto vloggers problem na naman. Nagana ko giyaw. Sige lang. Balik ta outro. Yeah. Di-try na ako ang kuan, ang Aerox. May gagaw. Medyo ugaw juga siya mga bro. So yeah, mao na gini siya. Ugaw partang ugawa. Basta sa tubangan. So black ang color niya. Oh, pagpasayan dyan mga bro kung nagbinisaya karon. Kay gusto na ako na istorya dyan ako akong experience sa yung motora ni. So tanawan niyo guys, nako kaya yung spacious kaya yung U-Box. Kabalo naman mo ana. So igo kay kong bag. Hindi na ako magsigig pakbag ani. So tara. Let's go. Muna akong first time na mag-drive og matic. Siguro dili man siya first time pero maganda akong pinaka na-review na ko nga automatic na motor. Kaya akong motor man XRM, di ba? Kabalo mo mga bro. Medyo semi automatic siya. Kanis automatic na good. So baguhan ko. Kaya mo tama kog brake og clutch. So naradri sa tubangan do ka brake sa front brake o sa back. So dili na siya ABS mga bro Nani ABS ni. So first impression ako, grabe kusog hatak. Layo na kayo sa akong 110. Kay buhunat pa siya. Kanis imong i-throttle. Kita gyud nimo ang resulta ang dagan niya. Kung makita mo kuan, specs niya, nagana kayo dira sa YouTube, nagana kayo nagabuhat og about sa review ani specs. Akong buhaton karon is ano lang, as a bago pa lang beginner na nag-drive og automatic. So, tanaw na to. Honda Click 150. Ang plano ron is i-try na ko ang iyang handling. Mato ko sa kuan sa Mawab. Try na to ni mga twist-twistan ni. Naibog ko kang kuan sa motor ni ni Matic Moto. Grabe mga twist-twist niya dito. So pagasolina sa ta guys. Yan. Muna ang iyang tangki. Yan, mas bintahan ng Aerox, hindi na ka mag-abarabag U-Box. So ayan, gasolina na ta. Full na siya sa indicator. So ang itubel is unleaded. Kaya unleaded yun ni Ricky, may gagaw. Unleaded yung inatubel ani. Tara, let's go. Woo! Excited ako. At least nakatry na ka mag-drive og Matic. So shoutout kay Matic Moto. Bro, na-feel na yun ako yung imong ma-feel kung mag-drive ka Aerox. So first impression yun ako, kusog siya mahatak. And ganina, nag-jacket ko ganina katong leather. Nag-ilis ko kay medyo mapalid ko sa hangin ba. Murag madala ko bot nga to. So ilis ko katong paborito na akong jacket, ang Bisaya Explorer na jacket. So medyo nawala ang iyang sa aerodynamics siguro, dynamics. Siguro medyo mapalid ko. Suot na ko itong leather. So karon is okay na siya. So handling wise, masulti na ako na easy lang siya i-maniobra. And siguro sa tungod sa yung dakong aligid ba sa likod, tubangan. So dalira ka siya i-handling. Try na to singit-singit og traffic kung makasingit pa ta. Diri sa Tagum noon, nung pinaka-traffic is dirira sa downtown area. Pero diyon sa mga highway na dili na kasi traffic. So try na to. So maniobra. So nindot siya. Ang iyang brake sabay na ako. Rear or front akong ginasabay or sa likod mo yata sa left side sa likod. I don't know kung disc brake ba siya or drum brake, pero possibly drum brake ni. Sa tubangan is disc brake. Yan, pilit kasugya siya magpaak. So
Sa iyang review wise, dili kay nako na siya ma-review karong, pero sa kaning kuan lang nako i-review sa pagdala nako sa motor. As a first time na kaning nag-drive ng Matic. Ayos. Ayan, padulong pa sa Mawab. Try na to ni Hikuan. Medyo late na. Mas 4 na yata ron, 5. So, yeah. Nga pala, di ay mga bro. Nako'y plano na mag-upgrade lagi motor. Munang sige ko pumunta na sa itong mga kauban po ng mga motovloggers. Namili ko between kani ug NMAX. Sa NMAX nung gusto na ko mo try kung naa. Ay, para ma-compare na ko ba sa Aerox. Pilin ako na yung mga motor is dali ra mo siya sakyan sa back ride. Sa likod, sa akong asawa, and then sa akong anak. So, okay ra kayo siya. So sa mga minyo dia, wala na mo unsa to ano, dapat unahon di ba? Safety good and then ang relax sa magsakay. Singit adre. Singit. Pwede mo sa mga advice, syempre mga naman silang depende ra sa mga bro. Kung sa imong piliyon, NMAX ba is komportable siya or Aerox medyo sporty siya. Kaya pero mas mayo ni karon kay na testingan ako ng Aerox. Okay ba siya? So far, okay ang iyang satisfied ko sa iyang power. Kalira siya mo kuan ba? Ang sutoy, lalo na pag mga overtake, dili kay ka mahadlok. Yan, padulong na ta. Lapit na gyud. Ayos. So, salamat din kayo, Tigarly. Sa pagpahiram. Ayan. So, pag traffic, okay lang po siya dalon po. Dili kay siya. Tama ron po siya. Dili kay siya dako. Kasingit-singit juga. Ay. Ano dyan kong lingi sa likod ba? Di dyan kong tana side mirror. Nanad ko sa motor. Nandilim mo lingi og side mirror. Pero klaro kayo yung visibility sa side mirror, klaro kayo nimo siya. Dili ka mahadlok na dili kang mulingi sa likod. Pero ako kay naanad pa ako na mulingi. So mo nang maglingi-lingi ko. Ayos. Tara. Medyo gabi na. Pasa na to. Okay. Ayos ang power. Oh, safety lang kita permente. Alalay lang. Ayaw ay palabi. Yuta ka balon ay mutabok ra kalit. 50%. Puro stock pa ni mga bro Stock pa ni, wala pa gilisan. And ang gilisan na dyan ang switch niya. Switch kay butangan niya para ang sasuga ba ma-off niya. So tanan is wala siya stock. Ayan. Sa twistista. Okay. Woo! Relax lang. Twistis. Handok po ko na liko-liko sa kilid kay ino ko nakita ko sa ayuhan mo. Sa YouTube kay Motodeck. Nasangit lang kuan. Ang ngayang center stand. Delikado. Dili na kay palabi glin. Mutanya ko ning Matic Moto kung ato dasan ning paglinan. Grabe dili umpunta sa ng mga pang racing mga MotoGP. Medyo nuruntil. Tapos kulba ba ni sa sa motor. First time ako nang dala nga ni Matic. Hindi kayo sanay. Or kulba na di ko sa giyanan. Saba? Dili ko expert na yung mga banking ay. Ito kayo. Ay, musing-muslide ng ikuan. Ligid.
Overshoot. Okay naman yung daanan din kay 6 lanes man. So, yeah, testingan na to. Asa tama ng motoran eh. Brake and lean. Bigas. Nahina lang ta, diliwaya ito ang motor. Nagbangi-banging ba? Hadlock man. Nahina lang ta. Hindi makasala dahil pas-pas, talira kayo. Yan, dire ko daw dati bro. Balik ng taon niya. Balik siya ta. Balik siya ta dire. The twisties. Adlok na bugayo kay daghan na kay mga daghan yung mga bus mga ngagi diri. Anang extra ingat gyud. Diri dapita. Ayos, ayos. Solid. Okay siya ng motor. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label. Ayos. Nice view. Ayos ay. Wow. Kitang bukid. What a view. Ganda. Oh, bisa ada. Nindot, nindot. Nindot ka ang view dari boy. Mga bro, nindot ka ang view. Kape lang. Great taste. Karang kopi ko. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm so Dami nila. Ang ayos na. Maganda biyahe. Ano biyahe? Ano biyahe kan? Yuoy, Rosan, pila ka oras? Pila ko oras eh. Lapo na pa mo. Nag-guide sa inyo? Napa nag-guide? Ganyan pa mga kadlaw mo biyahe? Trouble. Trouble na kailangan semua. Ano saan? Nadawatan? Nadawatan? Apa na yung uli? Dabaw ba? Parang may Thomas. Damas. Saan ka ulit? Dito, tago mo ra. May biyahe ako. Nako na istorya ito mga grupo. Gikan na sila ang Maragusan, biyahe. Taga Santo Tomas sila. So shoutout sa inyo mga bro. Ayun mga bro, dili kayo detail ako pag-review sa motora sa Aerox.
Kaya kung gusto yung tanaw mga review, dagan sila nag-review po si Sir Makinani yung motor. And also sa akong fellow na Bisaya na moto vlogger si Matic Moto, mga po niya yung motor. So yeah. So din na lang ko ng video mga bro. Pauli na po go. Ngit-ngit na. Well, di ko sure kung klaro ba pa ninyo o wala na. So yeah. And again, wala si Bisaya Explorer. Always remember, mga bro, ride safe and yeah.